maayong buntag. Maghubad ko karon sa palad ni May diha sa Facebook page nga iyahang gipadala. Ikaw May, labing ka nga pagkababae. Kunya, ikaw anaay mga kasakitan nga dili lang damhon basin nahumanan ni or coming ba ni. Unya ikaw pag-amping jud kanunay aron ipaiway sa mga tentasyon sa kinabuhi. Ug ang imuhang partner anaay mga kagahapon sa una raning panahon. Unya ikaw ana apoy pagka silusa. Normal na kitang tanan magsilos pero ayaw lang pod palabi. Unya ikaw maayo ka mugunit og kwarta. Ug naa jud kay kwarta imudyong hipusan. Pero ana ay awas gamay kay ug naa lagi poy mamaylo. Di man pod makabalipad. Labi na og mga ginikanan og mga igsuon. Kunya ikaw ang imuhang kumingking ning tapad sa baglis sa tapad sa imuhang kumingking ang imong paningabuhi saktura. O paningkamot kay anaay mga kausbawan sa kinabuhi nga dili nato damhon. Og wala nimo adto sa imuhang mga anak. Paningkamot ayaw og padalos-dalos kay ana ay daghan og dalaga pagkakaron ana ay daghang manghahala diha nimo. Unya ikaw sad maglibog ka magpili ka og kinsay imo pero ampo sa Ginoo kay wa may kumo sa mga pag-ampo nga tagaantag partner sa kinabuhi nga tarong nya na ay trabaho kay magunsa ra man po na in town tarong nya wa koy trabaho di man sa tama buhi. Unya ikaw na akay mga plano sa mga kinabuhi nga mag-usab-usab. Ayaw og usab-usab og unsay plano nimo karon. Sulay ang tanan kay wa may kumo sa mga pagsulay. Unya ikaw jud emosyonal ka nga pagkababae. Magpaastig-astig lang ka pero sulod sa imuhang kasing-kasing naguol ka. Ug unsay mo abot sa imuhang kinabuhi dawata kay kana siya maunay makapa-stress o di ta makadawat. Paningkamot lang jud kay naarba po kay plano na gusto ka mo manarbaho sa gawa sa nasod. Ampo lang ug asa ta dapit ibutang sa Ginoo kay wa matay ko mo sa mga pag-ampo ha nya. Ikaw ayaw jud pagpadalos-dalos kay basin ay mga tentasyon sa kinabuhi. Ikaw makaanak, usa duha tulo. Usa duha ba niya? Hapsay ragyod ang dagan sa imuhang kinabuhi. Ampo lang amping nga ipaiway sa mga kadautan o mga disgrasya. Kung arita sa imuhang natawhan, ikaw nataw sa October 15. Oh, no. October 28. Ang October 28, maayo na siya sa negosyo. Maayo ka sa negosyo. Ampo lang Diyos kinabuhi. Ampo lang Diyos sa Ginoo. Upa
kaning kamot kay anaadyo'y kausbawan sa imuhang kinabuhi. Ug wala nimo adto sa imong mga anak. Pero ikaw maning kamot man jud ka kay ug nana kay mga anak, mukaskas ka maayo aron ka makapa-eskwela sa imuhang mga anak kay ug wala nimo jud adto jud sa imuhang mga anak, mo'y muhawas diha kanimo. Kay kita di man ta dato di punta pobre, sakto ra gyud ang atong kinabuhi. Naara gyud ta sa medo. Ampo lang paningkamot nga makapaedukar ka kahit imo jung mga anak mo imo hawas diha sa ato ang kalisod nga makaginhawa gyud ta ba. Unya ikaw sad naasay daghang masina nimo. Man jud na kalikayan ang tao, mo action man jud og kasina. Bisag pobre ra gud ta nagipoy masina, ilabi na og daghang maibog nato, daghang tag amiga, bisag pobre ta natay daghang amiga, na magyoy masina. Kay mo ingon, daghan siya amiga kay dato siya. Dili mapobre man ta og dato basta dugupon gani ta og tao kana mo duol gyud ang ato ang mga kaamigahan diha. Unya, timan iha, ikaw, kuanjud ka. Maayo ka sa negosyo. Unya, nagplano pa jud ka nga magbalay ka. Kung dalaga pa ka karon, nagplano ka nga makatabang ka sa mga ginikanan. Gusto ka nga mausab ang inyong balay, mausab ang inyong kinabuhi. Kung naminyo nakakaroon, plano nimo nga magbalay jud ka. O dyan ay priority nimo. Nya. Ang kakugi ug ang pag-ampo, mag-uban jud na sila. Kaya mag-unsa raman po nang magsigir tag-ampo. Nya, wala ta naglihok. Di man na mahimo. Muna mulihok jud ta, uban sa mga pag-ampo. Kay kana, pinaka-importante na. Unya, ug na adyoy, muduol nimo, bahala ugwa ka basta makahatag ka labi na og ginikanan og mga igsuuna ang imong kuan diha. Di jud ka makabalibad, maluloy-on ka nya ikaw sa daghan sampung maluoy nimo kay manggihatagon man ka di man kadag. Basta manggihatagon, maluloyon, daghan jud o amiga. Ug maunay hubad ha sa imuhang palad ug natawhan, sa palad paningkamot jud. Ug pag-amping aron ipaiway sa mga tao nga dili matinud-an. Sa imuhang natawhan paningkamot kay basin makapalit ka, makahimo ka og balay. Maunay hubad sa imuhang palad ug natawhan may diha sa Facebook page. Ug daghang salamat usab ninyong tanan sa pagkanunayo ninyong pagsuporta sa ako ang hubad sa damgo. Ug pasensya ang tanan nga dili nako ma basa gyud dayon. Daghang salamat ug migalab shout out ko diha ni Ma'am Inday Kanunay diha sa Canada. Migalab shout out ko ni Ma'am Sitang Vlog sa Korea. Migalab shout out ko ni Sir KAP Official Kasibu, Kasibyu. O daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo.